September 16, 2023. Ang santos nga ebanghelyo sumalakang San Lucas. Lucas Kapitulo 6 versikulo 43 hanggang 49. Lucas Kapitulo 6 versikulo 43. Kay walay mayong kahoy nga magapamungag mga bungang walay pulos, ni may kahoy nga walay pulos nga magapamungag bungang maayo. Lucas Kapitulo 6 versikulo 44. Kay ang matag kahoy mila pinaagi sa iyang bunga. Kay walay mga igos nga anapupo gikan sa kasampinitin, ni mga paras gikan sa kadyapaan. Lucas Kapitulo 6 versikulo 45. Ang mayong tao, gikan sa mayong baandi sa iyang kasing-kasing, magapagulag maayo, apan ang dautang tao, gikan sa iyang dautang baandi, magapagulag dautan, kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing magasalti ang iyang baba. Lucas Kapitulo 6 versikulo 46. Nganong motuwag man kamo kanako nga markang paywo Ginoo, Ginoo, markang paywo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Lucas Kapitulo 6 versikulo 47. Ang matag USA nga magadual kanako ug magapatalinghog sa akong mga pulong ug magabuhat nini, ipakita ko kaninyo kon sa ansa siya maisama. Lucas Kapitulo 6 versikulo 48. Siya maisama sa USA katawo nga nagtukod og balay, nga nagkalat og lalam, og nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato, og sa pag-abot sa baha, ang bol og mihas magnayad tung balaya, apan wala makatay og nini, kay kini maayo man nga pagkatukod. Lucas Kapitulo 6 versikulo 49. Apan siya nga magapatalinghog ug dili magabuhat nini, maisama siya sa USA katawo nga nagtukod sa iyang balay nga walay patukuranan diha sa yuta, kinigihasmegan sa bol og diha-diha napukan, ug dako gayud ang pagkagan og nayad tung balaya. Pamalandong, mayong adlaw brothers and sisters, sa atong ebanghelyo karong adlaw, anaay duha ka mga sambangay ang gisaysay sa atong Ginoong Hesukristo. Una mahitungod sa punuan nga mela diha sa iyang bunga, ug ang ikaduha mao ang pundasyon sa pagtukod og balay. Ang unang sambangay mahitungod sa punuan nga mela diha sa iyang bunga, nagtudlo ka nato kung ansaon nato pag-ayla sa USA katawo kung maayo ba siyang panag-ingnan o dili, ug lakip na yusab kini sa atong kaugalingon mga igsuon. Si Satanas maayo kaayo magpakaaron ingnon ug magtakubon nga siya maayo, maong maglibog na kita kinsa ang atong sonden diha sa atong katilingban, ug para mas utagayad nato kung asa ang maayo ug asa ang dautan atong tan-ewon ang iyang mga binuhatan o resulta sa iyang buhat. Ug dili lang kini para sa ubang mga ketuan kundi pati yusab kita. Atong sutaon diha sa atong kaugalingon kung control na ba kita sa dautang espiritu o demonyo diha sa atong mga buhat. Kung ang atong mga buhat og resulta sa atong binuhatan makapasakit ug makatamak na kita sa ubang tawo, klaro na gayud ka na nga dili mayong dala ng atong napili, biu sa atong panlimbasugan nga mausab kini ngadto sa mga binuhatan nga magbunga og mga maayo. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo nga, ang mayong tawo, gikan sa mayong baandi magapagula og maayo, brothers and sisters ang mayong tawo mao kini ang mga tawo na nahigugma sa Dios ug tungod kay nahigugma man siya sa Dios, iyang gisunod ang kasuguan sa Dios, ug nakahimo siya og maayo nga buhat ngadto sa iyang isig katawo. Ang dautang tawo gikan sa iyang dautang baandi, mao kana ang mga nahigugma sa mga baandi na lumalabay lamang dre sa kalibutan, mao iyang gihigugma ang baandi nga madugtara inag-abot sa panahon. Biu sa mamunga siya og dautan nga mga binuhatan kay palabihon man niya pagkahakog o pagkadaw ang ngadto sa iyang isig katawo. Ang ikaduhang sambangay mao ang pandesayon sa balay. Brothers and sisters kung kita ana ay lig-on nga pandesayon sa atong pagtuo dili gayud kita dali mapukan. Buot paabot ani brothers and sisters na akitay lig-on nga koneksyon sa atong Ginoo. Ang koneksyon sa atong Ginoo mao ang pagtuo, pagampo ug pagpangita sa atong Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong. Mga igsuon magampo ante kita kanunay para mas mapaligon pa ang atong pagtuo ug pangitaon nato ang Dios pinaagi sa iyang mga pulong. Kanunay ante kitang mamino o mabasa sa Biblia aron mas mapaligon pa ang atong pagtuo. Brothers and sisters ang tawo nga walay lig-on nga pandesayon mao kadtong mga tawo nga musampat lamang sa Ginoo panahon sa kalisod ug wala makagamot pagayo ang iyang pagtuo. Brothers and sisters dali gayud kitang mapukan kung sama kita ani nga mga tawo. Matud pa sa USA kakanta, pulong ni Kristo ug buhat mo mao'y haligi sa pagtuo,
Kung atong kanunay basahon, bat-unan ug puy-an ang pulong sa Dios ug inubanan sa atong buhat, nanlig-on kaayo kita og pundasyon mga igsuon. Amen heart.